Good morning mga idol. For this video natay blessing nadawat rong adlaw no. Ay blessing niabot sa tuwa mga idol. Ako ipakita sa inyo na diri sa likod. Ay mga idol. Nay bagong namiso atong mungaan. So tagaan tag blessing no atong panunog pila ni kabuok. Grasyahan ta na miso na para tumungaan. Atong pakita sa inyo ha. So nadiri mga idol, wala. Namiso na siya. Ito na siyang pugaron. Itong kulog pila ka buok. Pero ay nakapalibag ko kayo na piso mga idol. Bata bago pa na kuwan. So di pa pwede din pugaron, nya pa sigurong hapon. Yan na pa bagong naabre. Chiki. Yung hapon na lang siguro natin ni pugaron. Ang lawag na lang sa mga manok. Itong lawagan. Itong mga manok idol. Kailangan na ito kuhaon ang mga idol kay niambak na. Ayan siya oh. Niambak na siya. Idala niya yung piso. Ayan piso sa babaw. Diba? Ang uban po dapat rin ako sulod. Itong kuhaon kay niambak na. Raya ang uban piso oh. Ang ibiyaan. Dapat rin apod itong kuhaon. Itong ihatag sa mama kay niambak ng mga so tulo natag pila ka buok 5 7 so 8 mga idol kawalo may pilay ang isa yung idol oh. Pilay ang tail isa kani murag bali so ito siya ro baka survive pa ni ito walo tanan niyang piso pilay ang isa pilay so another blessing mga idol dungagan itong manok. Ito lang lawgan, kuwatag lawg. Bugas lang na itong ilawg mga idol kay watay Integra 1. Dapat Integra 1 dato atong lawg pero wala pa taka palit ang mais bugas lang sa atong ikon lawg. So daghang grasya kay niyo. Bagong piso. Pero ang isa murag di ka survive siguro kay kimpang di kalakaw yung isa pero pilay yung tail so dakong grasya na kanino magbunag ko unta mo lampos himsog walaw na siya mga idol pilay lang ang isa. Daghang salamat mga idol.